Naghinam-hinam na ang Davaoenos o galing mahinayon ang subling pagbalik sa face-to-face kadayawan sa Davao Festival activities karong tuiga 2022, duha ka tuig human nga kini giundang tungod sa COVID-19 na pandemic. Kini human nga gianunsyo ni Jean Rose Tixon, ang head sa City Tourism Operations Office, nga target nga ibalik ang face-to-face activities sa kadayawan sa Davao karong Agosto sama na lamang sa indak-indak sa kadalanan o pamulak sa kadayawan o ang Floral Float Parade. Sa interview sa DXDCR Davao sa Davaoenyo nga si Ana Lu Gabriel nga taga SIR New Matina, Davao City, gisaysay niini nga mas maayo kung mabalik ang face-to-face nga selebrasyon sa kadayawan sa Davao aron kini mas ma-enjoy sa Davaoenos ug sa mga mobisita sa syudad. Okay na, para enjoy po ang kadayawan. Enjoy ang nato sa Davao. Kay tanan ta, aran baga, back to normal na ba, na wala na kay angay kahadlukan. Kahinumduman nga sugod Agosto ni atong 2020 pagsugod sa COVID-19 pandemic, wala na napahigayon og face-to-face activities sa kadayawan sa Davao, inay gihimong online ang aktibidad aron nga malikayan ang risgo sa takod sa COVID-19. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman.